Mayong buntag sa tanan. So, sa ako nang giingon, ugma puhon ang kapistahan sa birthday sa atong mahal nga Birheng Maria. Apan kay lagi nahulog kini sa adlaw nga Domingo, our option is to celebrate it either one day before or one day after. So, niini nga misa atong sa ulugon ng kapistahan sa pagkahimugso sa atong mahal nga Birheng Maria din sa kalibutan. Ibaw mo ang pagsaulog sa iyang birthday, nagsugod kuno kini 5th century AD. 5th century. Kita karon na sa 21st century. So 5th century, dugay na kaayo. 5th century ibig sabot ipasabot mga tuig 400s hangtod sa 500. O niingon sila nga nian nga mga tuiga nagsugod ang pagsaulog sa iyang birthday tungod kay adunay nakadokumento sa pagsaulog sa iyang birthday. Nakadokumento. Ug kuno galing nakadokumento ni ana nga tuig, buti pasabot before pa ana gisaulog na nila ang kapistahan sa birthday sa atong mahal nga Birhen. O gituuhan sa mga scholars nga nagsugod kini nga kapistahan didto sa Jerusalem. Sa Jerusalem mismo. Tungod kay didto sa Jerusalem adunay simbahan dito nga gitukod o gipahinungod kang Santa Ana, ang nanay sa atong mahal nga Birheng Maria. Og nagtuo ang mga kadagkuan sa simbahan dito og daghang mga tao nga niadtong lugara diin gitukod ang simbahan para kang Santa Ana. Niadtong lugara nahimugso daw ang atong mahal nga Birheng Maria. Unya mangutana kita nga nung September 8 ang kapistahan sa iyang birthday. Kung sa atong panahon karon sa ulogon nato ang unang adlaw sa bagong tuig, January 1. Og niana usab nga adlaw atong gisaulog ang dakong pangilin sa atong mahal nga Birheng Maria isip inahan sa Dios. So gisaulog nato ang New Year, first day of the New Year on January 1, pero sa Byzantine world, Byzantine. Gikuha kini sa pangalan sa usa ka siyudad, Byzantium. Byzantium nga sa paglabay sa mga panahon gialis na ng pangalan nga Constantinople. Unya sa atong panahon karon mao kini ang siyudad nga Istanbul sa Turkey. Ang Roman Empire bisan unsa pa siya kalig-on nahugno gihapon, napukan ra gihapon. Pero kini nagpadayon, gisibog ang ilang capital dito sa Byzantium. Unya na-establish dito ang nagpadayon ng Roman Empire ug daghan pagyapon sila yung mga nasod nga nasakop. Ug sa ilang Byzantium world, sa tanang mga lugar ng ilang sakop, gisaulog nila ang New Year dili sa January 1 kundi sa September 1. September 1. Mao nga gisudlan na sa atong simbahan nga pagka-Oktaba niya na, September 1 and then September 8,
sa ulugon ang kapistahan sa birthday sa atong mahal nga Bering Maria. Actually, wala man dyan nasayod kano saan nahimugso ang mga berhen. So, nag-decide ang simbahan na sa ulugon ang iyang birthday sa September 8. And they declared that her birthday is the beginning of a better world. Kaya lagi September 1, maong pagsugod sa bagong tuig, musulod dayon ng atong mahal nga Bering Maria para pangunahan kita aron sa ingon kita makabaton og usa ka bag-o o mas maayo nga kalibutan. September 8. Niadtong tuig 1974. So, gikan ni ato hangtod karon mga 50 na usab ka tuig ang milabay. 1974-2024. In that year, on February 2, 1974, ang Santo Papa niadtong tungura si Pope Paul VI. Pope Paul VI. Ibaw mo ang Second Vatican Council gisugdan ni Pope John the 23rd. Unya namatay siya gipadayon ni Pope Paul VI. So on February 2, 1974, Pope Paul VI issued an apostolic exhortation ng title Marialis Cultis. Og niadto nga apostolic exhortation, it is stated that the birth of the Virgin Mary here on earth is the dawn of our salvation. Ang pagkahimugso sa mahal nga Bering Maria dinhi sa kalibutan mao kini ang banag-banag sa atong kaluwasan. Ibaw kita nga dihang si Adan o Eva nakasala. Human niadto ang tanan nilang makaliwat naputos sa kangit-ngit sa sala. Giputos kitang tanan sa kangit-ngit sa sala. Pero ang Ginoo dili makadawat nga ingon niini kanunay ang sitwasyon sa tao. Nga bisan tuod siya gipasakitan sa tao, nga bisan tuod gibiyaan siya sa tao, nga bisan tuod giputol sa tao ang iyang relasyon sa Dios, dili gyapon madawat sa Dios nga permanenteng mahimulag ang tao kaniya. Gihunahunag gyapon sa Dios ang kaluwasan para sa tao. Og sukad pa sa pagbuhat sa sala sa tao, ang Diyos aduna nay plano nga kita iyang luwason. Ug usa sa mga instrumento para sa atong kaluwasan, usa ka babae. Tinuod kini nga babae wala pa niya hatagig pangalan. Walay nasayod ining tanan kundi ang Diyos lamang. O kini nahitabo kang Maria. Ang iyang pagkahimugso sa kalibutan mao ang banag-banag sa atong kaluwasan tungod kay ang mahal nga berhen mao ang nagpahimugso sa atong Ginoong Hesukristo nga mao ang kahayag sa kalibutan. Ang mahal nga berhen bisan tuod siya maong gipili nga mamahimong inahan ni Jesus, pero siya mismo wala masayod nga siya di ay ang gipili sa Dios para niini nga misyon. Wala siya kasayuran. Ug posible nga ang iyang ginikanan wala usab masayod. Siguro nagtuo sila nga kining among bata ilhon nga bantugan sa daghan nga makatuigan.
pero wala sila masayod kung unsa nga misyon ang ihatag sa Dios kanila. Ang Ginoong Hesus sa diyang nahimugso, at least hibaw siya na siya mao ang anak sa Dios. Tungod kay ang mahal nga berhen gisultihan sa anghel nga magmabdos ka og mga anak og lalaki, og kining lalaki nga imong ianak tawgon nga anak sa Dios. So hibaw ang mahal nga berhen. So sa pagkahimugso ni Jesus, gisultihan niya nga ikaw ang anak sa Dios. Pero ang mahal nga berhen wala siya masayod. Sa iyang pagdako nga siya di ang gipili sa Dios nga mamahimong inahan sa anak sa Dios. Mao gani nga sa diyang gipahibalo sa anghel kaniya nga ikaw bulan sa tanang mga babayi tungod kay ikaw ang mamahimong inahan sa anak sa Dios. Pagkadungog ito sa mahal nga berhen, nasyak siya. Wa siya makatuo ug wa siya makasabot. Naglibog siya sa mensahe. Unsa ipasabot nga ako mahimong inahan sa anak sa Dios? Wa ka ba malipong? Inahan, mahimo kang inahan dili sa anak sa usa ka presidente. Inahan dili sa anak sa usa ka hari, kundi inahan sa anak sa Dios. Unsaon man nimo ni pagtugkad, pagkalisod sabton. Unya, siguro nangutana siya, ngano nga kasadag-kadagang mga babae, ngano nga ako man ang gipili. Dili man ko ilado sa among katilingban. Pero mao ni ang kamaayo sa atong Ginoo. Kaya ang Ginoo naa siya'y plano para kanato ug naa siya mga taong gipili para sa mga importante nga misyon. Ang mahal nga berhen gipili niya nga mamahimong inahan sa anak sa Dios. Pero sa diyang gipahibalo sa anghel kini nga mensahe, wala gi-impose sa Dios ang iyang plano sa mahal nga berhen nga mauni akong plano, wala kanilaing mabuhat kundi ang pagsunod niini, pagdawat niini. Dili ingon ana. Ang Ginoo gi-recognize gyapon niya ang kabubuton sa atong mahal nga Bereng Maria. Gikonsulta gyapon niya, ikaw ang mamahimong inahan sa anak sa Dios. Dawat mo ba kini? Unya ang kamayo sab sa mahal nga berhen na bisan tuod wala niya masabti ang mensahe sa anghel. Bisan tuod wala siya kasiguruhan kung unsay mahitabo niya sa pagdagan sa panahon. Gidawat niya ang gitanyag sa anghel kaniya. Ako sulugoon sa Ginoo. May tabuon tangari kanako ang imong gisulti. Gipailawom sa mahal nga Bereng Maria ang iyang kaugalingon sa kabubuton sa Dios. Ug maunta kanha ang mahitabo sa atong kinabuhi. Nga unta ang kabubuton sa Dios mo'y matuman nga ri kanato. Nga bisan tuod dili nato masabtan ang mga plano sa Dios para kanato. Nga bisan para kanato ma-feel nato nga wala pagayoy kasiguraduhan. Pero sama sa gibuhat sa mahal nga berhen, dapat natong ipailawom ang atong mga kaugalingon sa kabubuton sa Dios para sa atong kinabuhi. Kay mo'y atong timan-an nga ang tanang plano sa Dios para kanato nagasubay sa iyang walay sukod nga kaayo og dili matugkad nga kaalam.
ug salig lamang gayud kita kaniya. Usalig kita sa gahom sa Dios. Kay sa giingon pa sa panultihon, without God, we are nothing. But with God, nothing is impossible.